Brad Ilan Campo Redondo, Brad, sa affirmative sa 7 de Adventist. Kung mo litok nagsugod ay muhang mga matamis, mga pulong sa ngabil, magsugod ay hagtok ang taknaan sa orasan. Alas 11:25, Brad Campo Redondo. Okay, mayong buntag kanaton tanan mga igala, mga kaigsunan og nining mga takna atong pasalamatan ng Ginoo sa kay gayunan ning gihatag kanato nga makahimo ta sa pagdepensa nining maong friendly discussion. Ang amo nga ako sang ipaabot ang minuton nga pagpamumusta labi na sa ato nga mga kaubanan dinhi sa atong kaubanan nga mga SD defenders, labi na ang atong kaubanan nga matrimedia, atong usa sa mentor, Evangelist Pablo Nano ug kang Brother Cesar Miano, ug sa tanan nga mga SD defenders ug sa tanan nga mga trimedia ug labi na sa atong mga amigo usab nga mga CFD ug sa ato nga katbang, Brother Jenmar Escalante, atong usa sa ato nga katbang nining mao nga buntaga sa mao nga dialogo. Ato sang pasalamatan ang ato nga talahuron o nga moderator, Brother Alan Pilare, ug sa tanan nga nagtanaw karon sa live ug sa tanan nga nakatune-in nini mga takna magkaigsunan. Ang ako nga katungdanan mao ang pagpamatuod sa tema. Ang tema igsuon nga amo nga nasabutan ni Brother Escalante, isip afirmatibo akong pamatud-an nga wala bungkagan ni Kristo ang Sabado nga ipapahulay sumala sa Biblia og mga referensya. Muna nga kung atong bantayan mga kaigsunan ang tema, pamatud-an ako nga wala bungkagan ni Kristo ang Sabado, unya kay supakon man sa akong kaatbang, ipalusot karon sa akong kaatbang nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Iya gyud karon nga ipalutaw nga si Kristo man nilapason. Kay iya man ang gisupak nga tema. Ang tema igsoon pamatud-an nako nga wala bungkagan ni Kristo ang Sabado. Unya kay gisupak man niya, iya karon igsoon nga ipalusot nga si Kristo man nilapason sa adlaw ipapahulay. Si Kristo igsoon nagbungkag sa adlaw Sabado, mo ni karon ang iyahang kana ang ipalutaw makaigsunan sa publiko. Sumala pa sa Mateo 5:17, ingon dinhi, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi dili sa pagtuman ini. Kung mangutanat ang Kristo makaigsunan, wala gid mianhi si Kristo aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ang Sabado naa siya sa kasuguan, igsoon ikaupat na kasugo. Kung atong tanawon ang Biblia, muna nga kung si Kristo imong pangutanon, wala gyud siya mianhi aron sa pagbungkag mga igsoon. Pero ang akong kaatbang iya ni karon nga ipalutaw nga si Kristo nagbungkag sa adlaw Sabado. Iya ni ipalusot karon makaigsoon nga si Kristo manilapason gyud sa adlaw Sabado. Pero si Kristo imong pangutanon, wala gyud bungkagan ni Kristo igsuon ang kasuguan, wa sa mian ni aros pagbungkag. Ang kasuguan mao ang Sabado og mauna nga wala gibungkag ni Kristo ang Sabado. Sumala pa sa ilang libro, The Ten Commandments, ilang maning libro igsuon. Matod pa din sa page, tanaw na to, tanawon sa nato mga kaigsunan ha, kung unsay gisultis ilang libro. Kay si Kristo wa man miani aros pagbungkag sa kasuguan. Unya matod pa sa ilang libro nga ato nga mabasa karon, ingon sa dinhi, tanawon sa nato ha, kay atong timan-an mga kaigsunan nga kung gibungkag ni Kristo ang Sabado, buot ba ipasabot nga si Kristo manilapason? Atong tanaw nilang libro, page 99. Jesus never broke the Sabbath because he never did any unnecessary servile work on the Lord's day.
Ingon pa sa dinhi. To the leader of the synagogue who accused him breaking the Sabbath for healing a sick woman, he answered. Tanaw igsuno. Ilang libro nagpamatuod sa akong tema nga wala day bungkagan ni Kristo ang Sabado. Jesus never broke the Sabbath. Kani pa lang at pagkasulti silang libro ni barog na akong tema. Unya, matud pa din usa lang day siya kaakusasyon. Last 5 minutes. Matud pa sa records balang kasulatan. I mean, sa ilang libro. Atong tanawon ilang libro gyapon. Ang katisismo nga binisaya sa alang sa Katolikong Pilipino. Ingon din niyo. Sa page 909. Si Jesus ug ang adlaw igpapahulay. Bisan pag nahipatik sa upat ka ebanghelyo nga si Jesus matinud-anong mituman sa adlaw igpapahulay diha sa sa ulugan sa sinagoga. Tanawa ilang libro nagpamatuod igsuon nga si Kristo mituman sa adlaw igpapahulay. Unya kinsa maday bright sa ilang libro magkaigsunan. Nya matud pa din atong tan-awon gyapon ilang libro. Page 85, the Ten Commandments. Ingon niya, Jesus and his family faithfully attended the Saturday community celebration. As it is written, on the Sabbath day, he went into the synagogue as it was his custom. Ang gigamit nga bersikulo, Lucas 4:16. Faithfully igsuon si Ginoong Hesus. Unya, wa gid siya naglapas magkaigsuon kay kung naglapas pa siya, wala untay Sabado nga iyang gibilin. Ingon pa din sa ang Bag-ong Testamento sa atong manuluwas o Ginoong Jesucristo. Hebreo 4:9 ingon din busa dunay gibilin nga Sabado alang sa parahulay sa lungsod sa Dios. Tanawa kay kung gibungkag pa wala tay gibilin. Muna nga mugamit ni karon akong kaatbang og Juan 5:18. Ako lang ni unhan igsoon. Ang Juan 5:18 sa adlawng Sabado si Kristo nang ayo og masakiton. Nakit-an siya sa mga Hudiyo ug ang mga Hudiyo miingon nga kanaang si Kristo nagbungkag or naglapas sa adlaw igpapahulay. Kung si Kristo imong pangutan-on, Mateo 12:12, uyon sa kasuguan ang pagpang-ayo og masakiton. Munang kung akong kaatbang kay ning iya magipalusot karon nga gibungkag ni Kristo ang Sabado, manilapason si Kristo sa adlaw Sabado, kauban ni sila ato nag-akusar ni Kristo. Kay akusasyon raman. Last 3 Matod minutes. pa sila nga libro. Giakusaran raman si Kristo. Kay nianang Juan 5:18 makaigsunan wa kay mabasa nga niingon si Kristo, ning angkon si Kristo, gibungkag nako ang Sabado. Ang netabo igsoon akusasyon lang na sa mga Hudiyo. Kay before ni ana nga teksto nang ayo man si Kristo masakiton. Og ang pagpangayog masakiton higala igsoon atong timan-an uyon sa kasuguan sa balaod mga kaigsunan. Muna nga ang tema ako nang napamatud-an nga si Kristo wala miani aros pagbungkag sa kasuguan. Unsa man day kasuguan nga wa niya bungkaga kining Sabado. Kaya kung gibungkag ni Kristo ang Sabado, nakulang na karon atong adlaw, unom na lang kabuok. Kung gibungkag pang Sabado. Muna nga, ako karon hulaton ang pangutana sa kong kaatbang. Muna nga, ang ilang libro nag-ingon, Jesus never broke the Sabbath. Bisan pagani sa bag-ong langit o bag-ong yuta, nga himuon sa Dios. Last 2 minutes. Ingon din sa balang kasulatan, nga tanang tao mo simba sa Ginoo sa Dios matag adlaw Sabado. Muna nga wa gyud bungkaga kay kung gibungkag pa makabasa ni akong katbang karon og hatag sa kapitulo ug bersikulo nga miingon si Kristo gibungkag nako ang Sabado. Kanang si Kristo ginagsulti kay akusasyon ra man ang Juan 5:18. Akusar ra man na. Akusar ra man ang magkaigsunan. Matod pa din ni Catechism for Filipino Catholics. Ingon din niyo, the holiness of the Sabbath is to be recognized by setting it aside for worship to the poor and poorest. And both this aspect of the Sabbath, we open ourselves to God, to one another. Our Sabbath celebration and rest is for taste of heaven. Tanawa? Pero tika klaro magkaigsunan ilang libro nagpamatuod.
Biblia o referensya igsuon Last 1 minute. nagkauyunay nga wala gyud bungkagan ni Kristo ang Sabado. Mo na nga kung asa mabasa karon nga mingon si Kristo gibungkag nako ang Sabado, aw makatabla ni siya karon ug naay mabasa. Kung mabasa niya, Brother Ilan, nabasa nako niingon si Kristo gibungkag nako ang Sabado, pildi nako ana. Basa makabasa ni siya karon nga ang sa iyang basahon niya nga nag-ingon si Kristo gibungkag nako ang Sabado. Kaya ang Juan 5:18 magkaigsoon akusasyon lang gid na sa mga Hudiyo kay nang ayo si Kristo masakiton pero si Kristo ang imong pangutan-on wala gid bungkagan niya ang Sabado mga kaigsuonan. Last 20 seconds. Mo na nga klaro ang tema pamatud-an ako nga wala bungkagan ni Kristo ang Sabado. Akong napamatud-an mga higalang magkaigsunan mismo Biblia o referensya nagpamatuod nga wala bungkagan ni Kristo ang Sabado mga higalang magkaigsunan. Okay, so napupos na ang 10 minutos nga pagpabarog sa ato ang afirmatibo pinaagi ni Brad Ilan Campo Redondo sa habig sa Seventh-day Adventist nga sumala pa sa tema nga iyang pamatud-an nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado nga igpapahulay sumala sa Biblia o referensya. So kay nahuman naman ang 10 minutos nga pagpabarog, anhin na punta sa 10 minutos nga pagpangutana, interpellation period, buto pasabot nga pangutanon, dabu-dabuhan sa pangutana sa negatibo, pinaagi ni Brad Jinmar Escalante ang gipabarog sa affirmative, pinaagi sa iyahang mga masipa kayo nga mga pangutana, pinaagi usab sa kinasing-kasing nga tubag, no? Sa ato ang kininiang affirmatibo. So 10 minutos ang ato ang affirmative, mga ang negatibo nga pangutana. Ato sang balikon nato ang rules and regulation na kay dili na ta magsugod ani ron, maglalis kita ani ron. Unang-una, tahong ang moderator. Subot o isabot, mamina una sa moderator, no? Kung adunay objection during sa interpellation, isangat sa moderator. So dili kay mo patakan ta og objection nga wa kay kabalo ang moderator, no? Ang pangutana magsukad sa tema o sa gipamahayag. So base lamang sa gipamahayag ang mga pangutana, dili mo kawa sa tema ang pangutana nga wala gihisgutan o wala pod sa tema. Basta nasa tema o nasa gipamahayag. Ang ikaupat, kung ang pangutana kategorikal mo pili sa daan. So doon na pa'y option, ha, kamoy gahimo niya. Then qualify. Imo sa nang i-qualify within 30 seconds. Ayha ka mo tubag mo pili, no? Ang ikalima nga sugo, pagdawaton ang Biblia o referensya. So either sa Biblia o referensya, no? Kay mao man ibasihan. Ikaunom mga sugo during affirmative stand and sa negation speech, avoid interruption. So avoid na, bawal ginang interruption sa pagbabarog, no? Sa affirmative ug sa negative na kamo duha. So kinahanglan nga dili mo kawa sa tema ang matag habig. So kana base na sa desisyon sa moderator o sa akong mga co-moderator nga si Brada Brian o si Brada Benjamin Singson, no? Ikapulo, walay atake personal. Okay, so diri na ta sa ato ang interpellation period, sumala sa ruling sa debate na atay pangutana sulod sa napulo ka sugo. Atong pangutana ng affirmative kung andam mo na ba sa basig sakit ba yang tiyan? Okay na ka affirmative? Okay na, Mr. Okay, ikaw negative, wa po ka sakit imong ulo. Kaluoy sa Dios. Kaluoy sa Ginoo. So sa una nimong pangutana, muhagtong na ganin na imong kuan, musugod na din atong orasan sa 10 minutos. Asa man ni casting time nga pangutana? Atong inyong duman ha, ang inyong tubag 30 seconds. Mula po nagay mo sa 30 seconds nga tubag, mao man ano? Pangutana tubag dili mulapas sa 30 segundos. So dili mulapas. Pag mulapas gani sa 30 segundos, sunod nga pangutana. No? Ana ta affirmative negative kay basi mulapas. O niya usa man ni cutting time pag dunay objection sulod sa 10 minutes ato i-cutting ang oras. Cutting time affirmative. Usa man ni cutting time bamuan
wala man yun nabutang god. 30 seconds ro. Matitisikan sa Wala- tubag, o wala- niya ako doon objection, sulod sa 10 Sige na. minutos, cutting time. Sige. Atong ikat ang time. Usabot na po ninyo mga kauban, kay mga gwapon po rin sila, mga Diyos nun pag yun. Sige, 10 minutos nga interpellation period, o pagpangutana sa negatibo ngadto sa afirmatibo, musugod na dialogue hagto kang atong orasan. Okay? Unang puntos pangutana, Bro Ilan, sumala sa inyong libro, The Desire of Ages by Ellen Goldwhite. Ingon din atong binisayon, si Kristo nanudlo nga gibungkag niya ang Sabado. Pangutana, kinsay nagbungkag sa Sabado base sa kung ibasa ng inyong libro? Si Kristo or si Ilan? Tubag dili. Ngano? Objection, Mr. Moderator? Counter objection, Mr. Sige, Moderator. ato sa paminaw na, ato sa ikat. Sige, sugod na tani. Unsa imong objection ato sa klarahon? Ang akong objection, Mr. Moderator, rule number 4, Number 4. categorical question should be answered categorically. Ning tubag nga. Okay, sige, Mr. ato sa Moderator, paminaw. ako na human. Sige, ato sa paminaw ng objection sa Pets, negative. pets. Roll Sige, klarahon. 217. Roll number 4. Number 4. Tingnan dito nga categorical question should be answered categorically. Counter And my objection. opponent, Mr. Moderator, Sige, ako ato na human. sa tiwason. Oh. And my opponent did not answer responsibly, Mr. Moderator. Counter Okay, objection, okay Mr. na. Moderator. Okay na. Naunsa naman akong So, katbang. okay na ka, May counter okay na gani ka. ko. Sige, okay Wala na pa ka. po na human Counter ko, gani. ning counter gani ko. Okay, sige, nahuman. Okay, Oh. Usman, Natay nahuman na ka. moderator, oh. Sige, Nahuman nahuman na Ning kasi counter ko mong... mo na akong counter. Sige, nahuman na kasi mo ang objection. Atong yatag ang oras sa encounter objection. Sige, usay mong May encounter counter na gani ko. objection. Sige, sige. Oh, ang akong counter objection gitubag na ko siya nga dili. Dili. Oh. So, okay Muna na. kung tubag kayo pagbuot sa kung tubag kayo, wa man ti kabot is yung pangutana. Ah, sige, Muna kung proceed. tubag, sunod Proceed. pangutana. Sige, continue ang oras. Okay. Ako, Usbo ng Pangutana, Mr. Moderator, sumala sa inyong libro, The Desire of Ages by Ellen Goldwhite. Ingon din niya akong binisayon. Si Kristo nanudlo nga gibungkag niya ang Sabado. Pangutana, kinsay nagbungkag sa Sabado base sa inyong libro? Si Kristo or si Ilan? Tubag. Okay, tubag. 30 seconds. Muna akong tubag ha, Mr. Moderator. Akong tubag muna. Ha? Ang among libro... Objection, Mr. Moderator. Okay, o sa itong Tubag. objection gani. Ang akong pangutana categorical pilianan ba? So, pilian. Ato na lang binisayon, Mr. Okay, Moderator, para sige. masabtan sa kong pinangga. Okay, Objection, ako Mr. na- Moderator. ang Wala, ako, Mr. nagwali naman Moderator, akong objection katbang. Sige, Ayaw ato lang pangomentaryo. binaw. Objection Ikaw man eh. sunod, Oh, ay sige. pangomentaryo. Katulad sa Unsa imong man one nga. counter sige. objection. Objection. Unsa ayaw pangomentaryo. Aha. Ayaw Okay, pangomentaryo. Grabe tactics, Mr. Oh, Moderator. unsa naratol naman kay Wapo na ratol. Ay, Ikaw na karatol ratol ganyan. karon. Okay, Ayaw atong karatol. gano'n na Kaya isip. counter ka nga wala pa yung panahon. Okay. Gani, ingon ko. Sige, atong Mr. sa gano'n na. Atong sa Patubagan gano'n. na ikaw, Roll your patubaga. obligation, Mr. Atong Moderator. laro ng pangutana. Patubaga Dayon, ako, so atong hindi sa mo ko patubagon. atong laro ng objection. O sa imong objection. Ang akong Gitubagan eh. objection, ang akong objection, Mr. Moderator, ang akong pangutana, pilianan. Pilianan. Kinsa ang nagbungkag sa Sabado base sa ilang libro? So, The okay. Desire of Ages. Okay, si isip- Kristo ba or si Ilan? So isip inyong moderator atong basahon ng rule number 4. Oh. Kung ang pangutana categorical mo pili sa daan, then qualify with 30 seconds. Ang clarification na to ani isip negative side kay mao man trabaho sa negatibo pagbungkag sa gipabarog. Affirmative, no, paminaw sa affirmative. Migamit ang negatibo sa inyong kagalingon nga libro. Imo ba ning dawaton nga libro? Isip preferensya? Okay, tubag. Sige. Dawaton ako ng libro, basta ako'y mo pasabot. Nga naman, Oh, sige. ang naitabo sa mao nga libro, giakusahan lang si Kristo nga nagbungkag sa adlaw Sabado. Ingon ninyong libro, Jesus never broke the Sabbath. Akusasyon Okay, lang ato namin sa ato atbang. klaron ang kanisa nga libro, sabot mo sabot imo inyo nang gianggon nga kaning libro sa habig na sa Seventh-day Adventist. Niya mo ni gigamit sa negatibo sa pagpangutana. Sige atong klarohon ang pangutana kay gidawat naman sa afirmatibo nga ilahan nga libro. Sige aron mo proceed ta sa unahan. Sige, Kay sige. Okay. diharata mo lansang. Sige. Usba ang pangutana gamit ang ilang kagalingon nga libro. Okay, Kung iya akong- bang dawaton. Akong usbo ng pangutana, Mr. Moderator, sumala sa inyong libro. Di. The Desire of Ages, ingon din akong binisayon, si Kristo nanudlo nga gibungkag niya ang Sabado. Pangutana, kinsay nagbungkag sa Sabado base sa inyong libro?
30 Si seconds. Kristo tubag. or si Ilan? Tubag. Tubag. Sige. Oh, Mr. Moderator. Mo ko tubag. Ay, Point of tubag. clarification, Mr. Moderator. Sa Tagalog tayo mga Oh, tubag sige, dahil ka mo tubag doon. objection para maka-roll ta. Sige. Tubag sa daw. Ako 30 tubag seconds. mo ni. Sige. Dili si Kristo ang nagbungkag, dili pud si Ilan ang nagbungkag. Akusasyon lang na Mr. Escalante aron masayod ka kay si Kristo giakusahan na mas mga Hudiyo nga nagbungkag sa Sabado. Akusasyon ba? Wala ka sabot sa akusasyon. Okay. Una kung tubag. Atong Dili iba- si Kristo, dili pud si Ilan. Okay, Akusasyon sa point mga of Hudiyo. clarification, Mr. Moderator. Sige, atong tagaan ang negatibo sa Ang clarification. yun akong pinangga nga dili hunghungan, gihunghungan sang kauban, Mr. Moderator. So, dili na tagay mo. Wala na hunghungay ha. Sige, Palayo lang. Sige, bro. Kung Kuhan. gusto ka mo apel, bro, Asik apel sa debate. Ato sang gikatag Oh. tema. Sige. Way hunghungay dire. Sige, pareho nagbukutan na. Sige, sige. Point of Sige, clarification kaya na. nila ang moderator's order sabi, ang pangutana sa negatibo may gamit sa libro. Sumala pa sa inyong pagbabarog, mo gamit og Biblia og unya referensya. So may gamit siya sa cutting time niya. Sige. So may gamit ang negatibo og referensya pinagi sa inyong mga libro. Usa niya na ang libro nga gigamit niya imo sa kaninang gidawat sa afirmatibo. Sumala pa sa pangutana kategorikal nga nabasa sa libro ninyo nga iyang gigamit pag alkontra nga gibungkag matud pa ni Kristo ang Sabado sumala sa inyong libro. Ang kategorikal pangutana sa to dawaton ba o bito? Dili, ang akong kategorikal pangutana 15 nagbungkag Kinsa sa Sabado. kabungkag Si sa Kristo Sabado ba o si Ilan? sumala sa inyong libro nga Sige, gigamit sige. sa to ang negatibo. Oh, Mr. Moderator, may hunghungay pod. Wala lagi hunghungay lagi. Palayo na, Mr. Moderator. Atong ikating ang time ha. Si kuan man si Hulog pa lagi yaga ning gibatihan eh. Ang so ako mo ni silingan si Bradano. Relax lang bro, Escalante, relax lang. Wala, relax naman. Ako lang ibadlo. Tubag ako. Kita naman doon ang debate. Wala man yung hunghungay. Gakating time man ta si Bradano. Wangi alam ko. Gaplastar sa referensya para gaplastar. Plastar lang. Sige. Karon na kito. Assist. No, coaching. Sige, tubag. Ang atong Okay. oras nga nahurot, isa ka minuto bag 18 segundos. Di gini katabi sa lito ron. Gikating na kung tayo ba. Sige, ang pangutana kategorikal sa negatibo ngadto sa afirmatibo sumala sa inyo ang kagulingong libro. Kinsa daw bungkag matud pa si Kristo ba o Si Ilan. si Ilan? So 30 seconds nga tubag magsugod na buta sa tong time. Okay, tubag. Dili si Kristo ang nagbungkag, dili po si Ilan ang nagbungkag. Akusasyon lang na Mr. Escalante nga giakusahan si Kristo nga nagbungkag sa adlawng Sabado. Akusasyon. Dili si Kristo nag-ingon nga akong gibungkag ang Sabado. Natubag ang pangutana. Sunod pangutana. Atong klaro na Okay. ang atong klaro na sa moderator para masabdan po sa naminaw po si galibong na naminaw ni Ilan. Atong klaro na ang sumala sa pangutana ang tubag sa afirmatibo dili si Kristo. Mutay mong tubag. Oh, dili si Kristo, dili po si Ilan. Muna Sige, tubag. continue ang pangutana. Okay, sunod na pangutana. Sunod tubag. Asigyapon sa inyong libro, The Desire of Ages, akong binisayon nagkanayon. Si Kristo nanudlo nga gibungkag niyang Sabado. Apan matod nimo bro Ilan, wala bungkagan ni Kristo ang Sabado. Ang pangutana, kinsay na sipyat ani karon? Inyong libro sa Seventh-day Adventist or si Ilan? Tubag. 20 seconds nga tubag. Tubag mo ni. Sakto ang mong libro basta ako Objection, yung pasabot. Mr. Moderator. Tubag na, oh. Okay, sige. Cutting times ha. Okay. Sa maning gito. Oy, Mr. Moderator, yung komentaryo, Sige, objection man naman na sa Sige, tulos. ato sa paminaw na Kung doon ay objection. objection, Tubag na. isangat sa Counter moderator. objection po ko ba? Counter. Oy, Mr. Moderator, huwag Sige, mo na kay- human sa Wala sa- objection. Siya may nauna ang objection. Sige, sige, Human. sige. Ako'y una. Atong paminaw na objection 30 seconds sa negative. Sige, unsa imong objection? Tubag Negative. Ang akong objection, Mr. Moderator, nga akong isangat nga nakanimo, akong pangutana kategorikal, pilianan ba? Pilianan, Okay, sige. say na sipyat ani karon kay matod niya wala bungkagan ni Kristo ang Sabado. Apan matod silang libro, gibungkag di ay ni Kristo ang Sabado. Pangutana, kinsay na sipyat ani karon? Si Ilan or ang libro sa Seventh-day Adventist? Okay, tubag. Kategorikal Sige, na. encounter objection pa ka. Sige, Tubag. sige, encounter 30 seconds. Dili tubag. Dili tubag. Pangutana, Counter ba? makakani mo, di mo Sige, tubag ko. sige, counter Counter lang bitaw po. Objection na ako. Oh, counter objection yun, counter, counter. Sige, Ay, nangatol naman kayo Pangutana, noon. magkasakuha, gitubag ka. Sige na, humana. So, Wala man naratol, ay gratol. Wala mo ko naratol. Ikaw maganda. ginaratol karon. Hindi mo tana magkagitubag, tika. Sige, isipin yung Oh, moderator okay. ato Mr. sang Moderator. tagaan o kagyanan ang Naunsa man encounter ni- ang objection o Tubag nga ko. encounter. Oh, O wala counter. man sa objection, encounter sa ka. Mo gani, Sige, nangutana mo encounter. sa sakwa gitubag. Huwag ko na kung tahan na, Basta Mr. encounter
lang. Wala mo Sige. counter ko. Sige. Oh, ang Counter akong objection. objection, Mr. Moderator, sige. mo ni. Ang among libro, uyon ko ana basta ako'y mo pasabot. Pero siya supak kay ko Nga naman, akusasyon lang na Mr. Escalante Okay. nga gibungkag ni Kristong Sabado sa mga Hudiyo. Ingon libro Sige, encounter na. Dili na Matinod anon. Sige, Oh, padayon sige. ko sa pangutana. Sige. Sige, proceed sa oras. Timekeeper ha, ikaw ha. Sige, timekeeper. Basta maglalis gano'n sila, ikat. Pag di na sila maglalis, continue. Ano na kasimpol na. Sige, pangutan na. Sige, Okay. padayon sa oras. Pangutana, sumala ni mo bro Ilan nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado. Apan sumala sa inyong libro, dire ba ni putokape, ingon din wala ay ingon dire gibungkag ni Kristo ang Sabado. Pangutana, kinsay nasipyat ani karon, ang libro sa Seventh-day Adventist or si Ilan? Tubag. 30 minutes seconds mo na ko tubag. tubag. Sakto among libro, sakto ko basta ako'y mo pasabot. Ang nasipyat ikaw gyud. Kay imo man gitumuan si Kristo nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Wa man kay nabasa dia. Kung imong mabasa, mingon si Kristo gibungkag nako ang Sabado, pildi ko. Pero kung di po mo mabasa, uyon po kang pildi ka. Mr. Moderator, wala man ay challenge dire Mr. Moderator. Tubag. Sige, sige. Ayaw pagbot sa kung tubag mo na kung tubag. Sige, objection ka. Sama mo, objection ka. Okay, Object padayon ka. na, padayon. Padayon na lang. Brian. Okay. Sunod na pangutana. Kay miuyon man ka nga sakto ang nasa libro. Akong balikog basa para makadungog ka, akong binisayon. Si Jesus nanudlo nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Ang pangutana, kinsay nagbungkag sa Sabado base sa akong gibasa. Nga gipamatud-an nimo nga insakto. Tubag. 30 seconds. Akusasyon na Mr. Objection, Escalante. Mr. Moderator. Oh, sige, atong sa mabinaw objection. Sige, objection. Sige, objection. Ang akong objection. Sabi mo, moderator sabi, ato sa laguning klaro Sige, ring sige. gililisan. May unsa ning libro ha? Oh, the desire of Asa man na aron nga pages. sa page 217, Mr. Moderator. Atong Page usaho na. 217. Kay makalibog ning trabaho be. Desire of the Ages by Ellen G. White, pahina 217 nga nagingon. Kani? Sige. Christ abolish the law, teach that he broke the Sabbath and justified. So 217. So nabasa na to sa libro nga sa Seventh-day Adventist. Isip pagpamatuod sa negatibo nga gibungkag niya ang tema. So ang pangutana karon sa negatibo, kinsa daw matud pa ang tuhuan ang libro sa Seventh-day Adventist nga The Desire of Ages nga sinulat ni Ellen White sa pahina 217. Brad Campo, Brad Ilan Campo Redondo, o kinsa man sayop ang libro ninyo o ikaw matud pa sa pangutana. 30 seconds katubag. Okay, tubag. Mauna, gipotol ni Mr. Escalante ang among libro. Sige. Di ako tubag, ha? 30 seconds. O, gipotol niya. Na, Objection Unsan? sa moderator. Unsa man tubag ni Tubag o ni, counter tubag. objection? Tubag. Isa nga sa moderator. Tubag kay gali na ko ni, objection tubag. Sige, unsa may mapangutana ganito? Okay, akong pangutana mao ni. Para klaro. Base nimo tinuod ang nasulat sa libro. Unya unsa may nasulat sa libro ingon ni gibungkag ni Kristo ang Sabado. Ang pangutana, sakto ninyong nasa linyong libro o sayop? Masakto basta di mo putlon. Giputol man nimo Mr. Escalante. Objection, Mr. Moderator. Sige. Tubag lang ako. ko Mr. Moderator. Sayod ka nga imong gibasa ganyan Mr. Moderator Bro, nga wala ko giputol Christ abolis. Wala nimo basaha. Wala nimo basaha giputol nimo imong Sige, gibakaka ng publiko. Cutting time sa Gibakaka nimo publiko. Objection Mr. Sige, Moderator. cutting Wala time ka sa- tungod nga gibaka ka ng publiko. imong Ikaw mo giputol, naman ka karon. Cutting time sa. Counter Cutting time objection. sa. Cutting Ikaw mo time naman ka sa. karon. Counter Sige. objection. Asa? Counter. Di una paglitok ang negatibo sa objection o niya ikaw may counter objection. Gikata tong time. Sige. Taong tagaan og 30 seconds Okay. sa objection. Ang akong objection, Mr. Moderator, wala siya katungod Okay, nga objection moingon nga gibaka ka na kung publiko. Kundi siya mo'y namakak sa publiko. Nga naman, tuldok man ha, dili man nakuit. Okay, encounter Counter objection. objection. Mr. Escalante. Ang akong counter objection imong giputol imong gibakaka na publiko. Dire ra kaning basa Christ abolis, dire ka basa. Wala nimo basaha ang those who hold that Christ largo ka dire. Imong gibakaka na publiko. Imong gibakaka imong gibakaka na publiko. Christ abolis ka largo. So, okay na inyong objection. Ayaw bakaki ang publiko. Stop sa. Giputol mo nimo
namakat libro. sa publiko, ikaw mo'y namakat Ipatuli mo ang among libro. O sige ha, ang atong oras atong magikat. So okay Ayaw, na mo. ilara, Kinabot mga tao. mo. Okay. Sige ha, isip inyong moderator. Atong tanahon ang libro, mao man ang libro hapon, no? Sige, pakita sa sige. moderator. Atong Pakita, sa ipakita. moderator, aha magtuldok. Ipakita, So, tanawa. Ang tuldo ko, Nay. same, doing the same. Oh. Okay, atong basahon ang Mr. Moderator, Kaya, mitabang na yung kauban, no? sige, dos ho. Tabang nga, Badlungan ka assist karon. mo na. Akong Yes, God. Tanawa ko mga buutan nga safety, wag sige yung na assist. kay cutting time ata. Atong klarohon ang gipabaro ang gigamit sa negatibo, no? The Desire of Ages sinulat na Ellen White sa pahina 217 nga matud pa. Atong klarohon kung nabay tuldok o wala. Those who hold that Christ abolished the law teach that he broke the Sabbath. Walay period ha, walay kama. Ako lang paglitong na period. And justified his disciple in doing the same. Period. Mr. Moderator, tanawa. Okay. Objection sa gobe. Objection. sige. Tanawa, oh. Tanong sa mani, Mr. Moderator. Please, Objection, hold objection. your obligation, Mr. Moderator. Objection, sige. Mr. Moderator, oh, dara, Mr. oh. Moderator, wala mo siya may Isa. counter. Ay sa ato na lang Objection. Magulat siya. Ano man eh? Sige, ato Di na lang man objekon. ato lang ning giklaro ang inyo ang punto nga gilalisan. So atong gibasa ang gigamit sa negatibo. So ato na lang i-form sa pangutana. Okay. Sige, sige, sunod na lang pangutana. Pero mamantay Point time. of clarification, Mr. Moderator. Ingon siya nga, nagkining ni ang kuha lang siyang libro. Ninghong-hong na, Mr. Moderator. Nag-assist raw. Nag-assist doon na ba din nag-assist kami honghong? Unsa man siya? Largo pangutana, bro. Largo pangutana. Di ako lang gisangat sa Siguan, Moderator. unsa man yung mga moderator? Oh. Uyunan Sa ba muna. ninyo nga top down siya o ibubulan Okay siya? ra nga mo, okay ra nga. Kining Hindi ako ako nalay Sige, sige. sige, bro. Sige. Isip ninyong moderator ang akong duha ka kauban. Ako sila pagkutano. Unsa man yung decision para malinaw, papahawaon o Facebook. Munggod. Tubag. Ikaw. Muhonghong man. Start siya lang daw gamay. Para Sige. dili muhonghong. Palihog ko ni Juan. Tanay si Bradiano, man Bradiano. Dato na kadapit dapat mo ni Bradlito. Dili si Radian, oy. Unsa man na? Di ko na. Si Juan mo din eh. Ano na? Si Oh, bro, si Saro. Tulayo ra kay na. Sino si Juan si Si Brad Nano na. Bradiano daw, miano naman noon. Miano. Sige, sige. Mamaor munggod. Nag-assist na rin sa gas-assist. Sige, Cutting sige. na tong time ha? Sige, sige. Ay mo kabalaga to gi-cutting ang time. Sige, So, unsa man to? Ano man to? Continue lang tas pagutana. Sige, sige, sige. Ang atong oras nga bayan, ang nakonsume na to is 7 minutes and 33 seconds. So doon na lang tayo 2 ka minuto ug sa 30 segundos. Sige, continue sa pangutana, continue ang time. Okay, sunod niya pangutana, bro Ilan. Sunod Sumala sa Biblia. Latina Vulgata Biblia San Juan 5:18 ingon dinhi gibungkag ni Kristo ang Sabado. Pangutana, kinsay nagbungkag sa Sabado base sa Biblia nga akong gibasa, si Kristo or si Ilan? Okay, tubag. 30 seconds. Okay, mo ni akong tubag, ha? Oh? Gibungkag ni Kristo ang Sabado, akusasyon sa mga Hudiyo. Napay oras, ay relax lang. 30 seconds pa, napay 20. Akusasyon na Mr. Escalante sa Juan 5:18 kay si Kristo nang ayo magmasakiton agi akusahan sa mga Hudiyo nga gibungkag ni ang Sabado, pero dili si Kristo ang nag-ingon nga gibungkag ang Sabado. Basaha diha nga gibungkag ni Kristo ang Sabado, pildi ko. Sige, Oh, sunod pangutana. Sunod pangutana. Sunod na pangutana. pangutana. Sumala sa San Juan 5:18 ingon diri gibungkag ang Sabado. Pangutana, unsang adlaw ang gibungkag dinhi? Sumala ni San Juan, Sabado or Lunes? Tubag. Categorical question. Sabado gibungkag para sa mga kaaway ni Kristo. Oh, apil man kas kaaway ni Kristo kay mo mag-akusaran si Kristo. Munang Sabado gibungkag para sa mga kaaway ni Kristo. Kay akusasyon man na Mr. Escalante, akusasyon na. Ingon inyong libro ninyo ha, napokoy oras. Napa, Oh, kayot lang ha. 15 seconds. Ingon ninyong libro, nga akusasyon lang, oh. Ingon ninyo, Jesus never broke the Sabbath because he never need any. Okay. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana, bro Ilan, matod pa nimo akusasyon. Sumala sa San Juan 5:18. Doon na kabay mabasa dinhi litra por litra nga akusasyon? Naa o wala? Okay, tubag.
Kung mabasa na ko, Ha? Nangutana raman ko, Mr. Moderator. mutubagan na ko, kung mabasa na ko ba? Nangutana man ko. Ang pangutana, sige. Kaya may, atong sumala sa pangutana. tungkol, singon din na wala may showdown din Wala Mr. showdown. Moderator. Pare, Nangutana ra ko. pare, pangutana. Moderator, Talawa ra. Brad Guan, kanang balik ko. Mihong-hong, wala mihong-hong. Isagit na. Ikasang time. Ay! Layo na kayo dahil. Ano sa magkaiga? Relax lang ko. Relax naman ko, Dere. Mabutan gini ako mga safety. Friendly discussion lang ko. Relax lang ko. Oh, relax naman ko. Kating, Kay sa kating time pa kay makuan man tagod. Grabe man good. Grabe interruption. Sige, iyon lang kapilo Guan bro, ha? Aron malinaw ta. Di lang po Sige, mape. continue sa oras 9 minutos ug 19 segundos ang nahuman. Doon na lang tayo dulaan mga 40 segundos na lang. Okay. Katapusan na ni pangutana kay 30 segundos ang tubag. Okay, sunod nga pangutana. Kining tima nga nagkanayon, wala bungkaga ni Kristo ang Sabado nga ipapahulay. Pangutana, pulong ni Kristo o pulong ni ilan? Okay, tubag. Tapos Muna ang atong tubag. gidebatihan. Tubag ni ha. Muna atong gidebatihan nga gisupak nimo. Kay imong gipasabot diha nga si Kristo manilapason sa adlaw Sabado. Ingon ninyong libro, Jesus never broke the Sabbath. Oh, perti ka klaro ana. Nya ingon pa gid niyo. Ingon niyo. Si Jesus o kang adlaw ipapahulay. Bisan pag naipatik sa upat kay Ebanghelyo nga si Jesus anong mituman sa adlaw ipapahulay. Diya sa magkasaulugan sa sinaguga. Supako na mo imong libro. Okay, so muna tayo katapusan ng pangutana kay last kuan na 4 segundos na lang. Ikat ang time 10 minutes ginahurot, no? So, ang atong oras, atong ipakita, 10 minutes remaining time na consume. So, humana ta sa kiningniang interpellation period, ato na po ta sa kiningniang pagpabarog sa pikas, no? Ang buhaton karon sa negative side, mo barog siya sa negatibo nga pamaagi, no? Buto pasabot iyang subag-subakon ang tima nga gipabarog sa affirmative nga moingon siya nga dili gyud Sabado ang adlaw nga igpapahulay nga iyas Ginoo. So mo nay baruganan sa negative side pinaagi ni Brad Jinmar Escalante, no? Relax lang mo god, alang atong oras alas 11:20 na. No, maayong paglantaw sa kuan ni Brad Jojo Togilo, ni Len LBB, no, ni Jonel Bulala, murag kuan ni Brad Zepeda, ni Jonel Bulala, Jojo Togilo, no? So salamat sa inyong paglantaw sa atuang Facebook page si Maneli Andos, si Elizalde de las Piñas, murag bunagi ni kuan si Roy Pilare, no? Akong kinakusgang maguwang sa payag, naarap ito sudan sa balay, no? Mga taon niya, nato ikuan sobras parokya bro ba? Ating time man na, no? So may paglantaw na salamat kayo ha sa inyong pagkanunay nga pagpaminaw sa itong programang Dialogo sa Bagdo. Atong oras alas 11:58 na mayang pagpaniudto sa mga naniudto, mayang pagpamahaw sa mga namahaw pa kanalit sa paniudto, no? Sige. So 10 minutos ang negative comment. Pagpabarog sa negatibo, subak-subako niya ang kining niyang di pabarog sa affirmative, isip negatibo siya, no? So 10 minutos negative side, negative comment sa negative negative na to nga susubak, no? Tuwag speaker karon si Brad Jinmar Escalante pag sugod sa paglitok usugod ig hagdog ang atong orasan 10 minutos Brad Jinmar Escalante. Daghang salamat Mr. Moderator. Bueno ang argumento sa kung pinangga daw giluto ra nako siyang kagulingong mantika. Tungod kay ang libro ra sa Seventh-day Adventist ang miunay sa pagguba sa iyang tima. O di ba perting hugnua? Matod niya nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado. Pero unsa may giingon silang libro, The Desire of Ages by Ellen Goldwhite, ingon ni sa atong binisayon, si Kristo nanudlo nga gibungkag niya ang Sabado. Pangutana ni karon mo nangutana ko niya ganiya nga kinsa man ang sayop, ang libro ba sa Seventh-day Adventist or si Ilan Camporedondo? Ang pangutana niya ang tubag niya perting layua. Ang sequence ng pangutana ingon ani para asa man ka para pagadian o para usamis iyang tubag para Manila. Oh Diyos ko Lord. Ha? Ano man? Tungod kay ang argumento niya daw giluto ra gyud siyang kagulingong mantika base sa lang libro.
Basin og diskumpyado kung pinangga nga kining libro ha unsa man ni photocopy ba ni or kini ang print lang ni ang tubag dili nga naman libro gini sa Seventh Adventist o draw The Desire of Ages by Ellen Goldwhite unsa may pruiba nga libro ni sa Seventh Adventist diya sa kung kamot kining The Desire of Ages akong masahon ang website nini ingon diri website www.pphsda.com. Sa ito pa, libro gini sa Seventh Adventist. Unsa gingon dre, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Muna itong binisayon. O kunya, gigamit niya ang kining ni ang tulo ka mga bersikulo ganiha, no? Mateo 5:17, unya Hebreo 4:9, Mateo Kapitulo 12, versikulo 12. O kunya, kini nga mga bersikulo ngayang gigamit ganiha, ni usa, wala gayod niya na pamatud-an ang tema. Tungod kay, wala may mabasa din nga, kinini ang, wala gibungkag ni Kristo ang Sabado. Ato daw testingan pagbasa be, kung naabagi mabasa din nga, wala gibungkag ni Kristo ang Sabado. Diya sa kung kamot kining Biblia sa Seventh-day Adventist, medyo itong rabining Biblia ha, no? Ingunin sa iyang gigamit ang Hebreo Kapitulo 4, atong lilion ha, Hebreo Kapitulo 4, versikulo 9 rather, na kundi niyang gigamit kini atong lilion dari mga igsuon kung doon na ba'y mabasa din nga nagkanayon wala bungkaga ni Kristo ang Sabado. Atong testingan pagbasa be. Kaya't may natitira pang isang pamahingang Sabath para sa bayan ng Diyos. O di ba? Biblia sa Seventh-day Adventist wa ginabasa din nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado. Unsa may tawag anang misite ka og bersikulo nga wala di ay sa maong bersikulo ang maong imong gisite nga mga pamulong. Unsa may tawag na? Di ba bakakon? Namakak ni si Bro Ilan sa publiko nga to mga listeners karon. Usa siyang gigamit ang San Mateo Kapitulo 5 versikulo 17 mga kahigalaan kay sunan. Ato na pud ang basahon be kung naabay mabasa din sa Biblia sa Seventh-day Adventist nga kanayon wala bungkaga ni Kristo ang Sabado. Ato masahon be basin og naaba, no? Ingon dinyo, hindi nila 17, huwag ninyong isiping pumarito ako upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Pumarito ako upang hindi sirain, kundi upang tuparin ang mga ito. Huwag itay nabasa din Bro Ilan, huwag nabasa din nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado. Ako sa ipangutana ganiya nga kanang tima nga mong gipirmahan nga nagkanayon, wala bungkaga ni Kristo ang Sabado nga ipapahulay, pulong ba ni Kristo or pulong ni Ilan? Ayan tubag, wala sa choices. Uy! Rule number 4, inahanglan nga ang tubag mo inline, takdo sa pangutana. Wa, may takdo ang tubag sa kung pinangga. Ha? Nga naman, maipit man siya kung ingno niya nga si Kristo maoy namulong diha. Kay dili magi si Kristo mo kining ni ang nagpamatuo din imong timaha. Kundi si Ilan man. Muna Bro Ilan, hunungi na in taon ang pagpamakak sa publiko karong buntaga. Gamit ako inyong Biblia, wag mabasa din nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado, no? O kay ang iyang tima dili man mabasa sa Biblia, therefore kining akong katbang nagpamatuod og usa ka tima nga dili di ay mabasa litra por litra sa Biblia. Last 5 minutes. Nan unsa may tawag sa taong nagpamatuod og usa ka butang nga dili mabasa, di ba bakakon? Og sayod ta nga amahan sa bakak mao ang yawa. Delikado kung kini si Bro Ilan mahimong anak, ha? Tungod kay wala man niya gitug-an ang kamaturan na kundiin ang iyang tima
dili di ay mabasa sulod sa Biblia. Kabasin og naa sa puto sa Biblia. Kaya wa man sa sulod sa Biblia. Kini iyang Biblia na nadia naraban ay putos, basig naa diya mabasa taputos sa Biblia. Ha? Nanon sa may pruiba nako is negative side na kundiin ang Sabado gibungkag ni Kristo. Unang-una, ang akong ebidensya, mao ang Biblia. Sa San Juan 5:18 sa Latina Vulgata Biblia. Ikaduhang ebidensya, ang libro sa 70 Adventist. Nyagi ako sara na ba ko niya ganiya nga ako daw giputol? Ano naman ito ituldok? Gibasa na sa Mr. Moderator, oh. Ugunya, nanon sa may napatik sa Biblia mga kaigalaan. Atong basahon ang kinini ang San Juan Kapitulo 5 versikulo 18. Sa Latina Vulgata Biblia, nasa ko mga kamot, ingon ni. Busa tungod niini, isamot pagpaninguhag patay kaniya ang mga Hudiyo, kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Timpos gaya, ano man, gisayat gid niyo nga gibungkag ang Sabado. Sumpay, kay base ko ingno na buntag incomplete ani. Wa tiwasag basa, bisag tuldok. Kundi iya nga giingon ang Dios nga kagulingon niyang amahan. Diin nagpakatumba siya sa Dios. Pangutana, kinsa may nagbungkag sa Sabado din eh. Hoy lain kundi si Jesus kun atong ganiron pagbasa sa bersikulo 16. Usa may giingon din eh. Busa gigukod sa mga Hudiyo si Jesus. Ili man si ilan magigukod din eh. Si Kristo man o si Jesus kay nagbuhat maning mga butanga sulod sa Sabado. Apan si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagabuhat hangtod karon ug ako nagabuhat. Mao na nga sa bersikulo 18 gibungkag ni Kristo ang Sabado. Matod pa niya, akusasyon kinsa may gasulat ana, kinsa may ganiret ani sa gibuhat ni Kristo. Si San Juan, buot mang basabot nga nasayop si San Juan sa pagniret niya sa gibuhat, sa unsa gibuhat ni Ginoong Kristo, og si ilan maoy sakto. Pag sure dia bro ilan, matod pa niya ganiha nga nasayop daw, wala daw nasayop ang kininiang libro sa 70 Adventist. Sa to pa, kay wala may nasayop. Last 2 minutes. Wala man nasayop. Unsa may gingon din niya 2 minutes sayon, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Matod pa niya, wala masayop. Sa to pa, ang tema isip negative side, miuyo na siya sa akwang pagnigar. Nga naman, ingon mo siya nining libruha nga, wala doon ni masayop. Ugunya, ang nasulat nining libro, gibungkag man ni Kristo ang kinini ang Sabado. Wala ni affirmative aning debatiha. Kundi puro na negative. Diba? Mao na Mr. Ilan Campuridundo nga kupta na to ang kamaturan bro Ilan. Kaya ang kamaturan mao kini maghatag kanatog kagawasan bro Ilan Campuridundo. Last 1 minute. Yung nalala kong ligar siyang tema nga gipamahayag Mr. Moderator, osmon ko mayong buntay kanatong hurot. So imong gilip ang almost 1 minute no nga oras gigibodiga kining niyang agianan nga makabadayon ta sa ato ang friendly discussion. So nahuman na nga to ang kini ang negative stand no, buot pa sa buot nga giguba niya, gibungkag niya ang gipabarog sa affirmative. Din mo mo trabaho niya no. May din paglantaw ni Brad Roger Caliso no, ni Brad Renanti Sumulong, si Edgar Ginisam Laugan, si Sister Ando, si Dennis Tolentino Taboko may paglantaw. Si galibog mo niya mong trabaho riya na friendly discussion no bagitaw ni. No, nagkatawa sa Cesar no. No, kumbate ra sa rason, way labot sa kurason ani. No, ato ra ning pagpahayag sa tuang kini ang sentimentong baruganan isip niya ta nagpuyo sa demokrasyang nasod sa Pilipinas di naghatag og kagawasan sa pagpili sa mga kasimbahanan no. So okay.
O sa ahan naman tani, so nahuman na ta sa negative side, ato na punta sa interpellation, no? Sa kuan pa ni, baos-baos. So 10 minutos gapon. 10 minutos nga interpellation period, atong balikon ang tema ha. Nga pamatud-an sa affirmative, but ang Seventh-day Adventist, pamatud-an ni Brad Ilan Campo Redondo, nga ang wala bungkaga ni Kristo ang Sabado nga igpapahulay sumala sa Biblia og sa referensya, no? Siya mo affirmative o niya humana sa og barog, humana pud sa gipangutana niya, diri na punta sa negative side, no? Negative kini ang comment. So 10 minutos humana, so diri na punta sa interpellation period sa negatibo ngadto sa affirmatibo, no? Kung tinuod ba ito iyang pag-deny sa gipabarog sa affirmatibo. So 10 minutos gipunta, no? So 10 minutes nga interpellation period sa affirmative ngadto sa negative, sumala siyang gipabarog o niya cutting time nga punta. So sugod na punta glalis sa nero. So, pagpangutana, bira na dayon sa unang hagtog sa orasan. Okay, unang pangutana. Unang tubag. Mo kwanza ko kadjot Mr. Moderator ha, mo premise ani. Kanay naot nga kaning pangutanag tubag wala nang tani mga kwan ba. Ato ang kwan ni pre discussion na gani bro ha, Escalante. Kadang wala tay magkayagaw bitaw, kanang murag friendly na gyud. Ikaw naman ay Okay, unang pangutana bro. Kani naglapas or nagbungkag sa adlaw Sabado, iya sa Dios, iya sa yawa. Kini naglapas. Objection, Mr. Moderator. Sige, atong usay mong objection. Kung objection, Mr. Moderator. Cutting time. Wala man sa tema ang kininiang iya sa Diyos o iya sa yawa. Ako daw balikon pagbasa. Sige, Mr. Moderator, ako'y basa. Kay Sabay iya sa Diyos o iya sa yawa niya, Mr. Moderator. Okay, ang tema, akong pamatudan nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado nga igpapahulay sumala sa Biblia og sa referensya. O sa may mong clarification na negative. Ang akong objection, Mr. Moderator, Objection. walay nabasa sa tema nga iya sa Diyos o iya sa yawa. Sa ato pa, iyang pangutan na irrelevant sa tema. Okay, so in counter objection. Ang tema mga good Mr. Moderator, wala bungkaga ni Kristo. Nagkating time ta. Okay, wala bungkaga ni Kristo ang Sabado. Mo nang gipangutanan nako siya. Kini bang nagbungkag sa adlaw Sabado ni Kristo? Kay mo man tema na to, iya sa Dios, iya sa yawa. Pangutana na nako, tubaga. Mo na pangutana. Okay. So, objection, Mr. Moderator. sige, sa imong objection clarification. Ang akong clarification, Mr. Moderator, iyang pangutan na irrelevant. Ngano na kaingon kong irrelevant, Mr. Moderator? Okay, ato nang Wala may isang match sa iya sa Diyos o iya sa yawa diha. Sige, ang Hindi, gibungkag ni Kristo ang Ang Sabado. pangutana sa affirmative, iya ba na sa Dios o iya ba si Yawa? So, Counter objection. asa ha, moderator's time sa cutting time ta. So, alang sa pagbadayon sa to ang pre-discussion, tubagon man ni o dili sa negative, atong ipangutana sa duha na to kagwapo nga mga moderator. O sa man sa iyong muna-una, ipatubag ni pangutana nga iya ba sa Yawa o iya sa Dios ang tema nga gipirmahan pero mga moderator, ipatubag o dili? Tubag. Kamong duha tubag. Tubag ra o dili? Tubag ra, ipatubag. Ang isa Tubag ipatubag o dili? Moderator nagingon. Ipatubag o dili? Patubag daw, tininood di gina. Sige, tubago na to. Ang pangutana, ani atong iklaro ang tema, akong bumatudaan nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado nga igpapahulay sumala sa Biblia og referensya. Ang pangutana sa affirmative, kani ba nga tema iya ba ni si Yawa o iya ba sa Dios? So matud ba sa duha ka moderator, ipatubag lang daw so atong mapugos og tubag ang affirmative. I-repress na ko, Mr. Moderator. I-repress. Sige, o. Continue ta sa Mali oras. pangutana, bro, Escalante. Klaro clarification. Kani bang nagbungkag sa adlaw Sabado, iya ni sa Dios o iya sa yawa? Tubag, iya sa Diyos. Nga naman, kay sumala sa San Juan, sa San Juan 5:18, sumala pa diha sa Latina Vulgata Biblia, generate ni San Juan ang gibuhat ni Ginoong Kristo. Unsa may gibuhat ni Ginoong Kristo, gibungkag niya ang Sabado. Ug unya kana nga pangatarungan gisundan kana ni Ellen G. White. Unsa may giingon sa inyong libro, The Desire of Ages by Ellen Gold White, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Sunod pangutana. Okay, matod nimo bro Escalante, ang nagbungkag sa adlaw Sabado, iya sa Dios. Di ba? Mo man imong tubag. Okay, sunod pangutana. Asa nimo mabasa sa Biblia
nga ang nagbungkag sa adlaw Sabado iya sa Dios kay mo man ay motubag. Objection, Mr. Moderator. Sa atos ang laro ng pangutana, Gisundan na po cutting siya. time sa ta, cutting time. Sige, unsa ibong objection? My opponent, he committed a fallacy, Mr. Moderator. Counter Which objection. is misleading. Sige, Nga naman, ang iyang major premise, matod niya, that is opinionated, Mr. Moderator. Okay. O niya, wa ko magdalag opinion din he. Tanawaw, dagang ikong libro. Dili pangutana sa kong libro, Counter dili kay mo objection. ka matod nimo, that is opinionated. Oh, sige. Counter objection. Counter objection. Dili Sige. opinion Mr. Escalante. Oy. Gikuan ra man kanako counter niyo. Sige, counter. Sige, Gigukod mga oras. ti ka, ingon ba ka nga ang nagbungkag sa adlaw Sabado iya sa Dios. Gigukod ti ka, asa mabasa sa Biblia na ni moderator nakadungog nga ang ang nagbungkag sa adlaw Sabado iya sa Dios. Gipangutana ti ka. Mo na ko pangutana asa na mabasa sa Biblia. Tubag. Akong tubag. Itong tubagon, tubagon na lang. Sige. Sige. Explicitly naa sa San Juan 5:18 kinsa may nagbungkag diya mao si Kristo og si Kristo Dios unang Juan 5:20 imo na supakon bro Ilan karon aha may insakto si San Juan nga maingon nga gibungkag ni Kristo ang Sabado og si Ilan maingon wala bungkagan ni Kristo ang Sabado adito kubuto ni San Juan og dili nimo Sunod pangutana. Sunod pangutana, matod mo bro, gibungkag ni Kristo ang Sabado sa Juan 5:18. Mabasa ba Objection, ni Mr. Moderator. Utana sa galita. Objection, Mr. Moderator. Sige, ito ang laro ng Ang objection. akong objection, Mr. Moderator, kaniya Kristohano na ni nga kuha na, nga ang akong objection, bawal sa moingon o kininiang matod nimo kay sa lagda sa debate, that is Isundan na opinionated. tika. Mr. Moderator, wapa ko na human. Counter. Hawlapon Sige, kay atong diwasan, hinahon ikaw na sunod. kay itong tingog karon bro Ilan. Mo gani. Ang pag-ingon ni matod nimo, that is opinionated. Ingon niya pagpangutana ba basis sa imong libro nga imong gibasa. Ah, Ana. okay. Ayaw, pagbuot nakuha na na ko, ko. counter objection. Ay, Sige. gitudluan tika sa rules. Sige na. So, Counter okay objection, na. counter. Objection and counter. Counter Ito sa- yatag. Counter, Oh. counter. Ikaw Niingon nga, ko, tema. niingon kog matod nimo. Ikaw may akong kontra kisa man ang moderator. Mingon jud ko nga matod nimo. Oh, mamay mo tubag Okay isundan na ti to. ka ba? Okay na to. Oh. Sige. So, continue na ta sa oras, ha? Sige. 2 minutos pa ang nahurot. Okay, matod nimo bro Escalante sa Juan 5:18 gibungkag ni Kristo ang Sabado. Matod nimo kay ikaw may nagsulti ana. Ang akong pangutana, mabasa ba nimo sa Juan 5:18 nga mingon si Kristo gibungkag nako ang Sabado? Mabasa dili kategorikal. Ang tubag, explicitly yes. Nga naman, paminaw sa, explicitly yes. Nga naman, gibuhat ni Kristo ang maong pagbungkag o gunya generate ni San Juan. Ay, kuing na pagkatong pagnirate ni San Juan, nasayop si San Juan sa pagnirate ato. Di ba? O gunya, kanang nagbungkag diha nga mao si Kristo, Dios na. Naa sa San Juan 5:20 bro Ilan o na kugunya isuportahan ka na sa inyong libro by Ellen Goldwhite gibungkag gid ni Kristo ang Sabado bro Ilan. Sunod pangutana bro. Sunod Matod pangutana. pa sa inyong libro, Jesus never broke the Sabbath. Namakak inyong libro o ikaw may namakak? Ang tubag ikaw mo'y lamakak nga naman Mr. Moderator Mr. nanudlo na Moderator. gitudluan Brad Kuhan, ganang yung paling. ay Cutting time, ha? ayun mo assist mo tudlo man lagi. Brad Kuhan, ganing. Sige, kay. Alam mo, Ay, unsa man ni Mr. Moderator, please roll your Patubaga sa kategorikal. Ako ang i-cutting time, ha? Namay kategorikal. Sige, buhangin ta para ay. para dili ta magubutan kay ko ni nani dili ta maghimuan ni utro. Sige, palihog ko pati kuan. Ga-cutting time Mr. ta. Moderator, objection ko. Patubaga kategorikal bro. Sige, ga-cutting time pa ta. Ga-cutting time pa ta kay murag na kuan. Sige, balik ta resume. Ay, resume. So, usa to pangutana sa usa mo to nangutana ang affirmative sa negative. Sige. Continue ta sa pangutana. Continue. Brad, kuan Sige, balik sige. ko ni kuan ba? Ayun na nagapil-apil Brad Pablo. Sige. Matod pa sa inyong libro, Continue ang oras. Jesus never broke the Sabbath. Because he never premise did any unnecessary serval work on the Lord's day. To the leader of the synagogue who accused him of breaking the Sabbath for healing a sick woman, he answered, namakak inyong libro, sakto inyong libro, sayop.
Kategorikal ha. Sakto ang nasulat sa libro o ikaw mo'y nasayop sa pagbasa sa mga libro. Ano man? 30 seconds na In tubag. terms of moral law, kanang sabat, in terms of moral law, sakto na nga mo'y nasulat niya sa libro. But in terms of ceremonial law, nga maong Saturday, gi-abrogate ka na base sa kinini ang libro nga kung gidala, The Fourth Commandment by Jonathan Willis, kanang Saturday, abrogate ka na ni Ginoong Hesukristo. Adraw, libro man niyo. Adraw, dili na photocopy ha, libro na eh. Sunod pangutana. Okay na, Sige, Moderator? sunod pangutana. Okay. Matod sa inyong libro, wala bungkagan ni Kristo ang Sabado. Unsa na nga libro isipin yung moderator? Ten be? Commandments, oh. Unsa na nga libro kisay writer na? Okay, the Ten Commandments kisay kuha na aron nga kay aron alang sa namina kay wa ba nakakita rin naminaw. Pabasa Mr. Moderator kung nabay Sabado dia. Adili ang libro lang, ang libro ato lang naron. Ayo kurambos bro ilan. Sige, ang libro lang kisay writer na. Ay, primator, oh. Mator. Matot pa na niyo. Gating ang Ay, time. mas mayo tingnan. Most Reverend Socrates Beligas. Siguro tayo paligas. Nay. So, sige. Continue na ha. Gikatin na tong time. Continue sa pangutana. Okay, pangutana. Okay. Matod pa din sa inyong libro, Jesus never broke the Sabbath. Premise ha, premise. Niya, ang Sabbath, matod pa sa inyong libro, The Canberra Catechism, premise ha, Sabbath, Saturday, pangutana. Nasayop ba inyong libro pag ingon nga wala bungkagan ni Kristo ang Sabado? Nasayop inyong libro o wala? 30 Kategorikal seconds bro. nga Tubag, Ang paliw. tubag, wala na sayop. Kabalo ka kinsay na sayop, ikaw nga nagbasa sa mong libro. 30 seconds. Ako nang giingon by Jonathan Willis, ingon dito nga by morally, in terms of moral law, kanang Sabat, moral law na siya, o kunya ang seremonyal law ana, ang adlaw sa Sabat nga mao sa Saturday. Ayaw ikurambos bro ilan, nahilig ka kurambos ha. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Ay, pangumentaryo. Sige, sunod pa utana. Sunod pangutana. Oh. Matod pa sa Juan 5:18 nga imong gigamit. Kinsa may nag-ingon nga gibungkag ni Kristo ang Sabado? Si Kristo ug ang mga Hudiyo. Kategorikal. 30 seconds. Objection, Mr. Sige, Moderator. ato sa clarification na. Clarification and objection. Sige, ato klarahon sa. Sige, ikaw na. Ang ganirit Cutting diha mao si San Juan. Okay. Misleading yung pangutana, Mr. Moderator. Tungod Okay. kay si Kristo wala namulong diha. Ang mga Okay. Hudiyo wala Sa- namulong ato sa diha. diwason siya. Kinsay ganirit diha si San Juan. Dapat mo yun siya kinsay nagsulti diha si Juan o si Kristo. Ayon, Okay, counter objection. counter Ayon objection. nagipagbuot sa akong pangutana. Ayon pagbuot. Gitudluan lang tika. Ayon pagbuot kay ikaw mo tudluanan. Ayon pagbuot. 30 seconds nga interbilis sa kining nang encounter. Okay na ka sa imong encounter? Ang akong counter objection, Okay, sige. pagtubaga sa kategorikal. Ang 1.5.18, tubaga Mr. Escalante. Kaysa may nag-ingon ani nga gibungkag ang Sabado. So, mo na yung pangutana ha? Di na pa, wala pa mo man. Wala pa dahil. Si Kristo ug ang mga Hudiyo, tubaga. So, yun na. So, okay na. Tubag. So, inform na itong question nga itong i-on ang time. Ako sige, lang, sige. ako lang kwan tubagon, Mr. Moderator. Sige. Okay. Tubag. Sige. In terms of action si Kristo. But nakatawa na. In terms of action si Kristo nga baoy ginirit ni San Juan. Giun sa man pag nirit ni San Juan, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Ug unya gi-follow upan kana ni Ellen G. White nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Kini mo isupaka bro ilan inyo ra ba ning libro? Oh? Masampalong kang Ellen G. White ani. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sumala sa inyong libro, Katisismo nga Bisaya, Alags Katolikong Pilipino, page 909. Si Jesus ug ang adlaw igpapahulay, bisan pag naipatik sa upat ka ebanghelyo nga si Jesus matinud-anon nga mituman sa adlaw igpapahulay diha sa mga kasaulugan sa sinagoga. Nasayop inyong libro o namakak? Ang 30 tubag, seconds. ikaw mo inamakak o wala na sayop ang Kategorikal, libro. objection. Objection. Ay, Mr. Moderator, So, sa tibong pangutana, nasayop o wala? Nasayop o wala? Patubagas, Okay, Juan. sige, nasayop o wala? Tubag kategorikal, sige, bro. sige. Sige, continue sa oras. Okay. Ang akong pangutana ba, matod pa sa inyong libro, pag-ingon sa inyong libro nga
Kanaang si Jesus matinud-anon nga mituman sa adlaw ipapahulay. Nasayop inyong libro o namakak? Sayop o namakak? Mr. Moderator, objection. Multiple choice. Kanang Objection, Mr. Moderator. Kanang sayop ug bakak puro man pareho sayop. na. Sa Mr. Moderator. Objection si moderator. Objection, Mr. Moderator. I-repress. Ato ilisa na ko Objection, Mr. Moderator. Okay, Usa, i-repress, bro, moderator, i-repress. Atong sang darongon na pangutana kay kasi maglampo I-repress, ni mga i-repress. minat. Ako Dili. gikating na kung time ha. So karoha ang pilianan. Kundi ba Sige. puro Puro option. sa'yo, pilianan. Sige, ato sige, ibalik sige. sa affirmative ang pangutana. Sige, kana. Okay. Resume time. Sige, resume. I-repress. Kaya targaman, i-repress. Okay. Sumala sa inyong libro, matinud-anon nga mituman si Jesus sa adlaw ipapahulay. Sakto inyong libro, sayop. Sakto ang libro og sayop ang imong pagsabot. 30 Ano man? seconds. Kanang Sabado dia in terms of moral law, alang kana sa mga Hudyo og way labot ang Pinoy ana. Inyong libro doktrina sa kininiang Seventh-day Adventist Singundre, ito ang dahilan kung bakit sa mga Israelita inutos nga ipangilin ang Seventh-day Sabbath at totoo nga walang kinalaman dito ang mga Pilipino. O di ba? Way labot ang Pinoy. Ikaw Pinoy ba ka dili ba ka American? Sunod pangutana, bro. Pangutana. Matod nimo ang Sabado para lang sa mga Hudyo. Sumala sa Marcos 2:27, Latina Vulgata, ang Sabado gibuhat sa tao. Pangutana, tao ka dili? Objection, Mr. Moderator. Ato ikating time. Ato ikating ha. Awak ni katawa, Mr. Moderator. Unethical. Counter objection, Mr. Moderator. Dito pa ko na human. Sige, ato Objection. sa paminaw na objection ha. Unsay mong objection? Unang punto sa kong objection, Mr. Moderator. Ingon siya, matod niya. Dili man ni matod nako. Ano man? Ingna ba, matod sa inyong libro. Dili kay matod niya. That is opinionated. Counter objection, Wag mo Mr. niya. Moderator. Ano man? Sa- Ikaduhang punto, Mr. Ilan Campuridondo. Walay alang sa tao diya sa tima. Unsay Sa nasa nagatubag tima? naman ni siya. Okay. Gatubag naman eh. Objection na. Dili na Objection, tubag. sige. Gatubag siya, Counter. gatubag, dili na objection, gatubag na siya. Objection. Basta, dili gatubag. na tubag. Gatubag siya, Sige, gatubag. objection na. Moderator. Roll number 5, oh. Sige. Objection. Gatubag, hindi na objection. Ako sa objection. isip yung moderator. Sige. Kung may itang objection, there is something to be clarification. Oo. Ay, clarify ba? Ato sa paminahon kung Oo. nakasabot ba na kay bundang taglita magasinabot na niya ay? Oo. Wala tagdalan na ni. yun. So mga okay na kasi mong pagpasabot? Okay na lang So sa ikaw na po Counter encounter. objection. Ingon mo siya gina gigupod na ko siya, gisundan na gini na ko siya. Matod niya ang Sabado para lang sa Hudyo. Ikating na tong time ha? Oh, mo ni akong objection sumala sa Marcos 2:27, ang Sabado gibuhat sa tao. Pangutana, tao ka dili? So kana imuhang clarification. Ato na nang inform into question. Sige, tubag. Continue ta. Usba ang pangutana kay o nagko ang orasan. Matod nimo bro Escalante ang Sabado para lang sa Hudyo. Sumala sa Marcos 2:27 sa Latina Vulgata, ang Sabado gibuhat sa tao. Pangutana, tao ka dili? Ang tubag. Categorical. Tao ko nga diri Israelita, dili sama nimo nga tao nga nagpakahudiyo. Ug unya kanang tao diya bro Ilan na komentaryo sa revised version no nga adresado sa Deuteronomy 5:14 sa to pa kanang tao diya adresado sa mga Israelita. Sumala sa inyong libro, wa mo'y labot sa 7th-day Sabbath. Man ka mo apil. Asa man mo sulot ang 7th-day Sabbath sa inyong libro, bro Ilan? Wa mo'y labot, ana. Muna nga ayaw paggamit sa Biblia sa 7th-day Sabbath kay dili na inyo. Sige, cutting time, mga tong oras na Okay, sunod resyo. pangutana. Moderator's time sa cutting time 8 minutes og 12 segundos ang nahurot. Nga doon tayo usa ka minuto na lang og 48 segundos ang nabilin. Sige. So continue sa interpellation period sa affirmative ngadto sa negative. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana, bro. Ang aton tema, wala bungkagan ni Kristo ang Sabado. Matod pa. Ang akong pangutana mao ni kining pag-ingon sa 1:5:18 nga gibungkag ang Sabado, akusar ni o dili? Ang tubag dili ginaakusar. Ngano man si San Juan mo'y ganirit ana. Giun sa pagnirit ni San Juan sa unsay gibuhat ni Kristo. Unsa may gibuhat ni Kristo, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Ug unya sumala sa inyong libro by Ellen Goldwhite gisuportahan na
asa man mi suporta ang libro ni Ellen G. White sa ako wala sa imuha. Sunod Mao na pangutana. ang tubag. Sunod Oy, pangutana. Sige, sunod pangutana. Mato di mo bro Escalante dili akusar. Last question na lang, Kung mabasa nako, Adi pa dahil na pa, sige. kung mabasa nako ang akusasyon, sama mo pirma kang pildi ka. Okay. ang akong pirmahan Okay, Mr. Moderator mo objection yan o tubag? pagkapildihan. Objection. Pangutana to nako. Pangutana ro niya gi-challenge. So, ato sa Pangutana ta challenge. Ingon mo assist. Sige, ato Ingon mo assist. Tanaw sa moderator, ingon mo assist. Daong hungay na. kay Relax Kung lang gusto bro. ka mapil Brunano, apili. Bro Escalante, relax lang. Relax lang. Really discussion. Ipagpilungan ka kay hunghungan kasi mong kauban. Relax lang yun. Ay lang ka. Okay, atong gikating ang time ha. Way hunghungay ha. Atong gikating ang time. Sumala sa inyong rolling. Sige, moderator's time. Okay. Sige, usuman mo padayon ta ni dili na lang. Sige, palayo ko hilom sa no. So, cutting time ang sumala sa inyong rolling, wala din ina-appeal ang showdown. Challenge, sige. Challenge question. So atong likayan ang wala ninyo gihimo. Wala man na sa inyong rolling. No? Sige, ang imo na lang challenge question, i-form na lang into question o niya birahin na niya sa rebuttal. Ana. Sige. So ang atong oras na 9 minutos ang nahurot o 4 segundos. So nanalanta sa 56 minutes. Aron mo 60 seconds day. Last question na lang. Ha, nahurot na hurot. Ako ni gikating. Kay guan ni katinga ganihara mo nahurot. Sige, Sige, sige. katapusan mong tana. Si matod pa sa inyong libro, bro Escalante. Sa CCC. Ingon din the gospel reports many incidents when Jesus was accused of violating the Sabbath law, but Jesus never fails to respect the holiness of this day. Sakto ni o sayop? Ang tubag, sakto ang ibasa, sayop ay yung pagsabot. Ano man? Mr. Moderator. Si atong cutting time. Ato laging likayan ba? Likayan. Para yun. Kay nakaon ba na yung microphone na? So dili na mo akainin. Ang mi-assist na may hinuoy mo yung sakto mo ingon cutting time na ba niya? Katapusan na ni pangutana. Sige, Parayon. Last- Mr. Escalante. Ang CCC in terms of moral law, sakto na. But in terms of ceremonial law, sayop gid ka. Nga naman, in terms of ceremonial law, nga maong Saturday, gi-abrogate ka na. Unya, sumala sa inyong libro, by Ellen Goldwhite, wala manimilaban ninyo. Nga naman, ingon din gibungkag ni Kristo ang Sabado. Raw, libro 70 Adventist, Sunod pangutana. Wala na pang... So wala na no, ang atong oras alas 9:55 na. Ano si 9 minutes and 55 seconds sa 5. Ato na nang ibira sa rebuttal. No, sa rebuttal lang tana. So sige lang, lugwayan ta mo 7 minutos yung rebuttal para magaginawa gamay. Pura gamay ang 5 kay murag gagatawa si Brad Cesar. So bitaw maayong paminaw no, maayong pagpaminaw sa atong mga kaigsuonan. Ilabi na diha sa may mga kabukiran no, si Brad kuan dagan ta comment dire. Si Brad Junel Bulala kung ceremonial lo sakto nga adlaw nga Sabado nga igpapahulay kay para ra na sa Hudiyo kung muralo sabat pud kana igpapahulay ikapito bisan pa og Sunday may start sa trabaho sa Lunes no ikapito lang gihapon ang adlaw Domingo si next miano o parente nili mo isa to miano dia si Kuan si isa to miano si Cesar si next miano pinolahi ni Bra Cesar kay magpare man si seminaryan man ko si Bra ang problema lang bro dili man na sila Hudiyo kay pamena mo ha matud pa siyang comment ang problema lang bro dili man na sila mga Hudiyo Pilipino man sila dapat dili sila mo adapt sa balaod sa mga Hudiyo si Brad Bincal Marson no? Si Alvin Marson may paglantaw si Jojo Togelo, Janel Bulala si JP Dad okay na so nabasa na to dili sila magmahay so ang atong oras alas 12:30 na naggalaban ang ulod dito din ni ka-comment nun ba no kasi hindi lang brother kaya atong tagaan sila oras talagsar man po na inani no ato lang mong basabto ng mga tao nga inani gining freely discusso doon na gay panaglalis hangtod nga doon na pagani panaglalis doon na paginiwa pagkasinabtanay mabot lang panahon niya mag-abot na sa langit na ni magsinabot na din na mag-away usaray dala na to alas 12:30 7 minutos
ang kining niyang rebuttal, subot mo sabot, wala na comment, wala na objection, wala na tanan. So ang inyo ang mga kakulang sa pangutanang tubag diyan niyo buhos. Kinsa may una, affirmative. Una, negative. Affirmative ko. Una. Una si ang negative. So oras na to atong i-reset 7 minutos nga kining niyang rebuttal atong ihatag sa negative side. Okay? Mga kaigsunan, ang tema nga gipabarog ni Bro Ilan daw sama sa usa ka tabanog nga naputlag higot og mo'y hinungdan nga napadpad kini ngadto sa kaalautan nga mo'y iyang kapildihan. Mahuman na lang ang debate. Wala giniya na reconcile ang libro ni Ellen Goldwhite nga nagkanayon gibungkag ni Kristo ang Sabado. Ikaw pa siya giputol ganiya, bisag na ituldok. Sorry, Bro Ilan, oy. Ha? O gunya, sumala sa Biblia, Latina, Vulgata, Biblia, wag nangutana si Bro Ilan, therefore, nangutana siya ni kaniha, tapaw-tapaw ra. Pero wag ka deep ang iyang pangutana. Sumala sa San Juan 5:18, Latina, Vulgata, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Na-reconcile ba? Wala. Oh, gunya si Bro Nano ganiha mihunghong siya. Unsa may pasabotan ning paghunghong ato ni Bro Ilan? Dihado na bagid ni. Ang kauban nako nga mga Catholic faith defenders nga naa diri sa kilid, wala mihunghong. Pero si Bro Ilan gihunghongan. Botong pasabot nga nadihado si Bro Ilan siyang pagkamaturan nga iyang gipulataw karon nga dili tinuod. Ha? Wa ko nga saba adri ha. Hunghong pa ni. na mga kaigsunan, unsa man kining Saturday Sabbath. Ang Saturday Sabbath usa kay papahulay nga alang lamang sa mga Hudiyo. Unsa may ebidensya nako nang naa. Lucas kapitulo 4 bersikulo 16, Saturday gid mabasa ni. Aba sinupakpak si Bro Ilan na niya. Saturday ang mabasa sa Lucas 4:16. Pero kanang Saturday diha nga mabasa sa Lucas 4:16 alang kana sa mga Hudiyo. Namang ko'y Biblia kining gitawag tog The New Testament Pinoy version. Atong lilion be kon alang man sa mga Hudiyo. Lucas 4:16. Pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabbath, ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Diyos. Ugway labot ang Pinoy ana Bro Ilan. Ano man, sumala sa inyong libro, ang kanang 70 Sabbath, way labot ang Pinoy ana. Asa man isuksok ng Sabbath sa kining niya 70 Adventist sa Biblia nga dili man na ilaha. Di ba? Ugunya, therefore mga igsuon, ang Saturday Sabbath sa Biblia dili di ay iya sa 70 Adventist, kundi alang kini sa mga Hudiyo. Sa to pa, kining mga 70 Adventist nagpaka-Hudiyo ni. Kay mi-adapt sa teaching sa mga Hudiyo nga mao ang pagpahulay sa Sabado. Og ang nagpaka-Hudiyo sigon pa sa Biblia mga sakop sa pundok ni Satanas. Pinadayag 2:9. Mo hinungdan nga diha sila mga pulpito, mga kaigsunan, ang ilang mensahe nagikan sa impiernuhanong sulo ni Satanas. Ano man? Diha sa lang libro Last Day Events by Ellen Goldwhite, pahina 200 atong lilion ang pahina ani 194 ingon diri, many will stand in our pulpits with the torch of false prophecy in their hands, kindled from the hellish torch of Satan. Tan-aw na tiaw mo na magsuon nga kinini ang libro 70 Adventist
doon na day koneksyon nga to ni Satanas. Objection, Mr. Ay, Moderator. Mr. Moderator, ano naman yung objection eh? Kating time na to, ha? Oy, Mura sige lang. naman, nasaag naman ni siya. mas maayo tingali kung idu karnig Mr. Moderator. kasi sa Nasaag, debate. nasaag naman na. Nasaag na. Konklusyon man eh. Kaya atong gikating. Oy, Mr. nasakitan na. Atong Na, gikating. namatay timang isunod. Ay, Natay timang isunod. malibog. Nasaag na, nasaag. Sarap na. Nasaag na, di ka balos debate yun. Nasaag na. Di ka Nasaag. sa debate. So, okay na. So, ako na po, ha? Pabalik ka siya. Sige, ako na po. Konklusyon man Pabalik eh. ka siya. Sige. Pabalik ka siya. Naman tayo topic. Konklusyon man eh. Sige, ako. Pabalik Dili ka na siya. ka mo interrupt. Naman tayo rules. Natin Nag-error rules. Sige na, siya Brad, eh. Campo. Konklusyon. Pabinaw sa moderator. Kasama ka Sige na. na, Brad Ilan, no? So, sumala sa ruling sa debate, naa naman ta sa final conclusion, wala na sa objection. Ang imo ang kalagutan, imo po na. Sige, sige. Balos Namo ko na niya. tayo tema moderator. Wala naman ta sa tema, kay conclusion na, final conclusion man na siya. problema. Wala na siya. Ako lagi klaro. So, final conclusion. Sige, unya, kung mubalos ka, balusi po. Lagi. Kung, Sige, sige. sige, continue ta sa time, napasay, ayaw na to niyo, Gusma. Eh, dito sa Mayo nga Usbon, nga doon ay kaning niyang panahon sa iyang ribatal. Sige, nabatay 3 minutos o 54 segundos ang nahurot iyang kaning niyang ribatal. Continue. O di ba nahalangan na sa reglamento sa debate kung final conclusion na gani dili na kamo interrupt ana na sa rules rule number 6 kung doon ay kung conclusion na kung negation speech kung affirmative stand dili kamo interrupt ana ay ikaw ra din nagkining ni ang naguba sa imong rules day Mr. Ilan Campurinon no ug niya og kay konektado man sila ni Satanas mo hinungdan nga mga 70 Adventist sigon ni Ellen G. White dili sigon ni Jean Marie Escalante ha sigon ni Ellen G. White pagayudyuron sa impyerno. Libro sa Balista, Last Day Events by Ellen Goldwhite, ingon din and thou, Capernaum, 70 Adventist, who had had great light, which art exalted into heaven, and point of privilege, shall be brought down to hell. Tawara, pagayudyuron na sa impyerno, aron sa ingon niya na, mga igsoon, niiling mong debate, dili na ko tumong og tuyo ang pagpasakit sa inyong pagbati. Kundi, usa kini kapag pamahayag sa kamaturan, aron sa ingon niya na, ikaw ug ako, adunay kasayuran. Dabay oras, Mr. Moderator. Napay 2 ka minuto. Okay. 5 minutes pa. Ako na lang tiwason, Mr. Moderator. Katoy ang giingon gigamit ng mga libro ganiha. Nga katong Sabat nga wala gi abungkag ni Kristo in terms of moral law, sakto to. Pero iyang gikurambos. Ang Saturday nga ceremonial law, iyang gikurambos sa moral law. Oy, hilig kurambos akong pinangga. Ha? Dili na to kuramboson, Mr. Ilan Campuridondo. O kunya, sumala sa inyong libro, kanus ama na, milutaw ang 70 Sabat. Kanus ama na, may adapt ang 70 Adventist sa 70 Sabat. Diya sa kung mga kamot, ang libro sa 70 Adventist, My Life Today by Ellen Goldwhite. Page 371, ingon din 1846, accepted 70 Sabat. Oy! At tong 1846 naman di ay gi-accept sa 70 Adventist ang 70 Sabat kung Saturday. So ito pa, sa wala pa 1846, mga 1845, 1844, 1843, wala pa di 70 Adventist nga nagtamod sa 70 Sabat. Asa man na isuksok imong 70 Sabat, Mr. Ilan Campuridondo diya sa Biblia. 30 seconds. Mao na mga igsoon sa katapusang higayon ako moingon. Hupta na to ang kamaturan kay Dias kamaturan mo kini maghatag kanatong kagawasan nga musangko sa tong kaluwasan. Daghang salamat og may udto kanatong tanan. So gilip nimo ang 20 seconds. Sumoto si kining ni ang gwapohon nga si Brad Jinmar Escalante ang negative side. Unya mo to yung final statement.
So katapusan na lang po nga kining ni ang final statement sa atong affirmative. Atong i-clarify lang nga naghimo sila rules number 6 nga sa time sa affirmative stand o negotiation stand speech nyo, avoid ang interruption. Sumala po sa ruling sa debate, wala na tayo objection ana nga time. So kung doon na may mga disagreement, diha na mo ibuhos po sa imo ang kaya naman po kay 7 minutes nga imo. Sige, kay mahumanta, kay mo comment man ni uban alas 12:40 na. So 7 minutos nga kini ang rebuttal sa ato ang affirmative sa tema nga pamatud-an sa Seventh-day Adventist pinaagi ni Brada Ilan Campo Redondo nga wala mong kaga ni Kristo ang Sabado nga igpapahulay sumala sa Biblia o referensa. No comment, no objection, wa na tanan. No, so uyan na mula kay maglamano pa mo duha. So 7 minutos Brad Ilan Campo Redondo imuhang rebuttal. Sige, 7 minutes. Ay sa ato sa ikating ha. Okay, so pagtakdo sugod na. Okay, mayong udto kanaton tanan magala magkaigsunan. Ang katawanan gani akong kaatbang magkaigsunan. Muna nga matod pa niya nga wala kuno kabarog ang tema nga wala bungkaga ni Kristo ang Sabado. Ganiya na ko siyang ipangutana sa ilang libro, nagsigilag uyon. O sakto ang ilang libro. Muna nga ang akong kaatbang igsuon masinopakon kaayo sa libro nila. Now, ingon nilang libro, Catechism for Filipino Catholics, ingon din niyo, the holiness of the Sabbath is to be recognized by setting it aside for worship and for rest. In both this aspect of the Sabbath, we open ourselves to God, to another one. Our Sabbath celebration and rest is for portes of heaven. Tanawa, ang nagbantay rag Sabado may makaadtog langit, nausao man na to. Pastilan mo na nga. Matod pa sa ilang libro, ganiha gipangutanan ako sa silang libro igsoon ning gawas man noon nga pa humandari. Ingon din ilang libro. Ingon din niyo. Matod pa silang libro. Si Jesus ug ang adlaw igpapahulay. Bisan pag naipatig sa upat ka ebanghelyo nga si Jesus matinud-anong mituman sa adlaw igpapahulay diha sa mga kasaulugan sa sinaguga. Iyang giakusaran si Kristo nga mibungkag sa adlaw Sabado. Samantala ilang libro igsuon nagpamatuod nga matinumanon si Kristo nga mituman sa adlaw Sabado. Tanawa igsuon, no? Ilang libro ra gigabunggo in taon sa ilahang nga bakak mga kaigsuunan. Perti ka klaro kayo, katisismo nga binisaya. Nag-ingon nga matinumanon si Kristo nga mituman sa adlaw igpapahulay. Napailang libro mga kaigsuunan, no? Ingon din niyo. Ingon din ni Jesus and his family pitfully attended the Saturday community celebration as it is written on the Sabbath day. He went into the synagogue as it was his custom. Tanawa, ang gigamit nga teksto Lucas 4:16. Kung imong tanaw ng Lucas 4:16 mga kaigsuunan, Sabado na, way Domingo diha mga igsuon. Pitpuli igsuon, matod pa sa libro nila, attended the Saturday celebration. Muna nga, klaro kayo mga kaigsuunan nga ilang naglibro, nagpamatuod og nagbulgar hinuon sa ilaha nga mga bakak. Muna nga dili nila kanaang dili nila si tawag aning ilang supakon ang ilang libro na bright pa din sila sa ilang sa author sa libro sa ilaha nga mga santo papa. Pastila naman ingon din niyo ilahagya pong libro The Sacrament of the Eucharist. Ingon din sa page 55. Jesus faithfully attended the Saturday services of synagogue and sometimes gave the homily as he did in Nazareth. Ang gigamit nga teksto Lucas 4:16 sa gihapon. Ingon din similarly, the early Christian attended the liturgy of the word in the synagogue and celebrated the liturgy of the Eucharist in their own houses. Tanawa, apil Christian. Di lang kay para lang sa mga Hudiyo. Gipangutana bito na ko sa ganiha ang Marcos 2:27 ang Sabado gibuhat sa tao pangutana tao ka dili. Pirti gid tawo niya likay-likay igsuon.
Nya, napa silang libro, oh. Oh, Pasyon Mahal, ilang libro. Oh, ingon pa din niyo. Ingon ang balang kasulata, ingon din niyo, ilang libro di ay, ilang libro. Ingon din niyo, tinutuot siniyasat ng Santa Iglesyang Dilag ang sa Hinesis na sulat. Aniya ay pawang dapat tapat at Dios ang napahayag. So pako na muna, ang Dios may nagsulti. Usay gisulti. 6 na araw ay bago niya niyari itong mundo. 10 nang gawin ang tao. Nagtahan sa ikapito itong Dios na totoo. Ikapito, Sabado man na. Ikaw din eh. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado ipangilin. Atin ang gigamit, apel sa Escalante yan eh. Kaya ingon pag ito'y pasunod sa kanila, walay apel sa Escalante. Nya atin man gisulti, reparado na to, atin man ang gigamit. Muna nga, klaro kayo magkaigsunan. Nga ilang libro nagpamatuod hinoon kung unsa gyud ang kamatuoran niya ilang gisupak magkaigsunan. Matod pa ni Escalante ganiha nga kanaang ang Sabado, ang Sabat dili kuno na Sabado. Nya ilang libro, matod pa silang libro, ilang libro igsuon matod pa the Convert Catechism. Muna nga nagsumbagay nilang libro igsuon. Nagsumbagay yun. Ingon din niyo, which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Supako na Escalante. Pastilan mga higala magkaigsunan. Mauna nga kini akong kaatbang wa giyod in town kasupak sa tima ganiyarang nahapla. Oh, ilang libro nagsulti igsuon. Oh, iyang gigamit igsuon ang amo nga libro Desire of Ages nya iyang giputol gibakakan yang publiko. Namakak siya igsoon, iyarang gibasa ang Christ abolis, wa niya basa ang babaw. Ingon din niyo, those who hold the Christ abolis. The law it states that he broke the Sabbath and justify his disciples in doing the same. Thus they are really taking the same ground as did the kabailing Jews. Akusasyon sa mga Hudiyo. Iyang giputol ang libro magkaigsunan. Ingon pa din niyo, neither the Savior nor his followers broke the law of the Sabbath. Christ was a living representative of the law. Tanawa, so akusasyon lang sa mga Hudiyo. Naila pag yung libro. Akusasyon gyapon. The gospel reports many incidents when Jesus was accused of violating the Sabbath law, but Jesus never fails to respect the holiness of this day. Tanawaw, akusasyon lang igsuon ang naitabo, wala gid bungkagan ni Kristo ang Sabado, pero gipalutaw sa akong kaatbang nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Munang manilap kauban ni akong kaatbang sa nag-akusar ni Kristo, pero si Kristo yung pangutanon, wala gyud niya bungkaga ang adlaw Sabado, mga kaigsunan og mga kahigalaan. Tanawaw, nga matod pa ang ilang libro nagpamatuod mga kaigsuunan. Ang 1:5:18 ako i-clarify igsuon, akusasyon lang gid na. Wa kay mabasa diha, gipangutana beton nako siya kung mabasa nimo nga gibungkag nagingon si Kristo gibungkag nako ang Sabado, pildi na siya. O di sa mo daot og challenge. Okay, so naurot na ang ato ang 7 minutos. Okay, salamat Mr. Moderator. Okay, so salamat kay ni Brad Ilan na Campo Redondo ang ato nga affirmative sa ato nga natigayon nga friendly discussion karong nga mga urasa no sa tema nga pamatud-an ni Brad Ilan Campo Redondo nga wala bungkagan ni Kristo ang Sabado nga igpapahulay sumala sa Biblia og mga referensya o niya nagpinirmahay ni sila o niya magdilamuhay po niro sila duha. Salamat kayo sa tuwang kuan, sa tuwang duha ka co-moderator, si Brad Brian, ingon man si Brad Benjamin, no? Benjamin Singson. Mura magdatoon ni Brido Singson po, no? Mga dato ni mga Singson, no? Yaga mong sabi tay. So, salamat kayong duha. Salamat po kay ni Brad Campo Redondo ni Brad Escalante sila nga friendly discussion, no? Ang atong oras alas 12:48 na sumukuha lang ta komentarista gikan sa habig sa 7 sa Katolik isa
Tawanan na mo, tag 5 minutos. Sige, tag 5 minutos. Then sila po, tag 4 minutos po sila. Para mabahin. Sige, isayo na. Sa 7 Adventist, si Brad Juan. Bro. Si kining niyang sana. Bernardo. Brad Pablo Nano. Taga San Pablo, Madani, no? So, 5 minutos akong hihatag sa 7 Adventist. Then 5 po kang Juan. Then panakop lang po siguro na yun. Sige. Kay 100 oras. Okay, daghang salamat sa ato ang tinahod ng moderator. Salamat sa gayon ng gihatag. Ang ako nga katungod karon mao paghatag o komentaryo usab sa na tigayon nga debate. So klaro kayo mga higala o mga tigpaminaw nga ang gipamatud-an nga tema ni barugi siya. Kaya naman mismo ang libro sa mga binangga nato nga mga Katoliko nagpamatuod ng official teaching yun kining CCC nagsulti nga gi-accuse lang sa mga Hudiyo. So dili ninyo na pwede ko anon brother, dili ninyo na pwede supakon ngano man Catechism of the Catholic Church. Akusasyon lang na siya sa mga Hudiyo. Unya ngano inyo haman nga ipasangil ni Kristo nga siya galapas sa Sabado nga klaro man na inyong libro nga wala niya bungkaga. So ning barugyod ang mao nga tema mga higala muna nga ang ato nga kaatbang sa ato ang higala kaganina Brother Ilan kapila gid siya mingkuan kini ni ang miangkon sa mga pangutana kay di magid niya masupak kaya naman sakto man na og imprimatur ka ng maong mga libro ni barugyod mga higala mo igsoon ang kinini ang tema sa ato ang higala Brother Ilan. Unya di na siya masupak kay sumala po sa Biblia si Ginoong Hesus nagtuman sa balaod sa iyang amahan. So, muna nga pamandungan na to mga Catholic Faith Defender ayaw ninyo pasangin si Jesus Christ kay pupusipala na sa Dios ba si Kristo unya inyong pasanginlan nga malinipason sa adlaw ng Sabado. Unya mosupak man gud inyong libro gud kung inyo na siya nga mamatud-an yan. Matud pa niya nga nagpakahudiyo daw ang mga Seventh Adventist dili. Posible nga kamo ang nagpakahudiyo kay ano man sa inyong libro nga daw political papacy miangkon man mo nga we are a Catholic. Ang Catholic di ay mga Diyos. Ya sunod natong tema kung ngay mo sukol niyo na pamatud-an ako nga ang mga Katoliko nagpakahudiyo og iya sa sinaguga sa demonyo. Kasi mo sukol ninyo ana. Kay naa man tay libro ana mabasa. Unya gilakbitan niya kaganina nga nagpakahudiyo daw mga Seventh Adventist ka nagbantay sa dili. Kaya nga naman ang giingon sa inyong libro kaganina gibasa ni Brother Ilan, appeal ang Christians. So dili lang na sa alang sa Hudiyo, mga Christians tanan nga mga tao nga iyas Ginoo appeal na siya. Unya karon posible nga hinuon nga kamo mo nagpakahudiyo kay nga naman ang kinirabang gipuli ninyo sa badog kamo ra nang gigaingon nga gibungkag ninyo na. Pero ang inyong gipulihan yung Domingo. Yung sa giingon sa Biblia sa inyo nga kuan, kining Laudato Si. Naapay kuan no? Naapay kuan sa inyong Santo Papa. Nagyong tuwing Linggo ang pakikilahok sa Eucharistia ay nagtataglay ng isang natatanging kahalagahan. Laan ang araw na ito tulad rin ng Sabat ng mga Hudiyo. Tanawa. Nawala lagi. Ha? Nara ang kuan? Ang inyong Domingo nga gipuli ko na sa Sabado kay matod pa niyo gibungkag ng Sabado. Giangko ninyo nga ang kining Domingo di ay tulad rin ng Sabat ng mga Hudiyo. So posible nga kamo may nagpaka-Hudiyo. Kaya naman inyo man ang gipulihan na inyo pang ipasangil nga kanang Domingo parihara na sa kinini ang Sabat sa mga Hudiyo nga maong Sabado. So dili na siya pwede mga higala ayaw gininyo og supakan ng balaod sa Ginoo. Kaya nga naman niyas niyong libro gihapon Catechism for Filipino Catholics. Nag-ingon din niyo, the holiness of the Sabbath is to be recognized by setting it aside for worship and for rest. Simba og pahulay in both this aspect of the Sabbath. We open ourselves to God and to one another. Our Sabbath celebration and rest is fortress of heaven. Kasi unang tilaw ni sa langit mga pinalangga kong mga igsunan ng mga Katoliko, mga CFD.
Pasi unang tilaw na ikon mo celebrate ta sa Sabat. Kaya nga naman, dito sa bagong langit na banguyuta, Isaias Kapitulo 66, versikulo 22 o 23, dito sa bagong langit ang tanang tao, kada Sabado, musimba tubangas Ginoo. Muna, ang sawa mo na to, muadto, gusto ta muadtog langit, unya, inyuhan, pasanginan pa si Ginoong Hesus nga bungkag sa Sabado, nga, naglapas sa Sabado. Unya, inyong libro nagtugaan nga ang pag-celebrate day sa Sabat o Saturday, mao niya ang pasiunang tilaw sa langit. Delikado kayo ni mga higala. Muna nga, amo gyud ning dipensaan, among isulti ang kamatuoran nga mga dutag langit. Mga dutag langit, ayaw na inyo supaka. Dili na nato pang supakon ang nakasulat sa Biblia mga higala. Ug sa inyong mga official nga libro, tungod kay bisan pag unsaon ninyo nagsupak, ang inyong mga kadagkuan nagsulti mas tinuod. Sumala ninyong libro, di man ninyo mabakak sa publiko. Okay. Muna nga, adto tag langit mga CFD, magkirit anay dito, musimba ta sa Ginoo dito, tubangan niya, kitang tanan. Okay. Apil ning ato mga protestante pong mga kauban, mga tutag langit, simba ta sa Ginoo adlaw Sabado. Kaya wala na bang kaga ni Kristo. Salamat o mayong kaudtuhon ka itong So 5 minutos atong yatag sa habig sa 7 Adventist para patas no niya ato na buta sa habig sa Roman Catholic 5 minutos gapon no nga kuan kini ang komentaryo reaction mukuha tag isa-isa nila na si Brad Singson kay wa man ni appeal sa grupo ani si Brad Singson ug si Brad Brian tagaan tag 3 minutos pwede po panagaw Brad Cesar may ano okay suman okay ra ka no tay bulante nga na sani napalugmaw ang imong mga kaubanan pod no so salamat kay hangtod sa sunod nga Kami wala may Domingo wala na kawala oras alas 12:54 na si Brad Roxam Loranelia 5 minutos. Salamat kayo bro Lan no mayong kaudtong tanan. Salamat usab sa ato ang mga katbang usab nga Seventh Day Adventist si